Avante Minglanilla. Mga igsuon kong katagilungsod ning atong mahal nga Minglanilla, kahigalaan ug mga dumuduong. Magduyog kita karon sa pagbalaan sa adlaw sa Pasko sa pagkapanhaw. Nining mga gutlua, atong masaksihan ang may mayaong panagtagbo sa malipayong inahan na si Maria Santissima ug sa pinalanggang anak na si Jesus ang atong manunubos. Sa tumang kabalaan among ihalat ang nabaniog na lukob sa kapupudaan sa Pilipinas, kinasingkasing nga besundayag dinhi sa atong mahal nga lungsod ang nabantog nga sugat sa Minglanilla.
isip sundao sa Dios, nga mo'y magbalantay o manalipod sa kalangitan. Uban sa mga kirubines o mga angeles, diha sa kalangitan. Malantay nga gilagisakot ug daulipon sa dautan. Wala na manaong sa yuta aron pagpatunghay sa katarong ug kaangayan. Apan ang Dios nga mapinang gaon, dili makatugot ngang dautan mo patigbabaw, dili niya ikatugot nga sakiton ang iyang katawhan. Busa gibanduan niya si San Miguel Arcangel, ang pangulo sa mga kerubin. Ugikan sa kalangitan, ipagadaog ang sundalo sa Dios.
chaos, the angel of peace descended, bringing with her a gentle breeze that whispered harmony into every troubled soul, painting the sky with hues of serenity and filling the air with a promise. Sa pagkuyanap sa gubat sa kalagitan, pito ka arkanghel ang gituboy sa labing makagagahong. Sila nga mo'y labing maisugun og hanas sa pagpakigbatok sa mga sakop ni Lucifer. Ilang tahas, mao ang pagpangu sa mga langit nung kasundawan, ngabot mo sakmit sa gingharian sa langit. Ug sa tahas nila, sila nagmalampuso. Nagmalampuso ng mga anghel sa Dios sa gubat nga gilusad batok sa hinanib sa kangitngit. Nagmadaugon ang kasundaluhan sa langit ug ang mga arkanghel gibasbasan sa langit nung himaya ug giila nga iya sa Dios ang mahal. Angel of God, my guardian dear, in whom God's love entrusts me here, every this day be at my side, to light, to guard, to lead, to guide. Amen.
sa iyang mga saad. Santa Fortina la Samaritana. Sumala sa Gregong tradisyon, si Fortina mao ang babaeng Samariano. Nakigsulti ni Jesus sa atabay nga giasoy sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 4. Natandog pag-ayo sa kisanatian, misugot siya sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Gibilanggo o sa katapusan, gimartir sa Kartahe. Ang maong imahen, gidumala sa pamilya ni Tita Bautista and family. Santa Fortina, iampo mo kami. San Pedro Apostol. Si San Pedro, nga may kanhingalan nga Simon, nga igsuon ni San Andres Apostol, usa sa unang upat ka apostoles ni Kristo, nga gikan sa taga-Galilea. Siya ang labing unang papa sa Kristiyanong simbahan. Ang imahe ni San Pedro giila o nagdala og yawi og manok, nagitimaan sa iyang pagsalikway kang Kristo sa makatalo. Ang maong imahen gidumala sa pamilya ni Estelita Inay. San Pedro Apostol, iampo mo kami. Santa Maria de Batania, igsuo ni San Lazaro o Santa Marta. Sumala sa kasulatan sa kadtong nibisita si Jesus sa ilang panimalay sa Batania. Gipili niya na maminaw sa mga pulong sa Ginoo kaysa mutabang sa iyang igsuo. Sa mga kasunod nga adlaw, si Jesus nibalik o pagduaw sa Batania aron sa dakong panihapon. Mikuhag mahalon ng mga mahamot o kinihugan si Maria ang mga tiil ni Jesus o dayang gipauga kini gamit sa iyang buhok. Ang maong imahin kinumala sa pamilya ni Tita Bautista and family. Santa Maria di Betania, iampo mo kami. Santa Marta, kihigugman ni Jesus ang managigsuon na si Marta, Maria o si Lazaro. Ingon niini, ang paghulagway sa Ebanghelyo ni San Juan sa relasyon ni Jesus niining mga igsuon. O sa samang Ebanghelyo ni San Juan, siya usab ang ihangyo kang Kristo na buhion pagbalik ang igsuon ni Lazaro na upat na kaadlaw na patay. Ang maong imahin ginmala sa pamilya ni Dr. Isidro Peña. Santa Marta, iampo mo kami. Santa Maria de Jerusalem, inahan ni San Marcos. Si Santa Maria mao ang inahan ni San Marcos, Evangelista. Kansang tibuok ngalan mao si San Juan Marcos. Siya usa ka adunahan nga babae nga nagpuyo sa Jerusalem. Dito sa iyang balay gihimo ang katapusang panihapon ug gisugdan ang balaan na sakramento. Diha sa iyang balay nga ang Espiritu Santo mikunsad sa mga apostoles sa unang Pentecostes. Ang maong imahen gidumala sa pamilya ni Minerva T. Violon and children. Santa Maria de Jerusalem, igampo mo kami. Santa Juana de Cusa. Si Juana mao ang asawa ni Chuza, kinsa mao ang tinugyanan sa balay ni Herodes Antipas, hari sa mga Hudeo. Si Juana usa sa mga tinunaan nga misunod kang Jesus. Siya dibutado kang Jesus o gihisgutan uban ni Maria Magdalena o Susana. Si Juana usab usa sa mga babae nga nag-andam sa mga pahumot alang sa lawas ni Kristo.
Ang asoy sa Biblia nga niingon nga si Juana mao'y usa sa katapusang ni atong anaa ni Cruz ni Jesus. Ang maong imahen gidumala sa pamilya ni Rogelio Reroma de Cusa, in charge, Cap Kelvin Paul Tan Unabia and Mrs. Kim Carly Unabia. Santa Juana de Cusa, iampo mo kami. Santa Veronica. Si Santa Veronica, na ilhan nga babae nga mihalad ug panapton ngadto kang Jesus aron iyang mapahiran ang iyang nawong sa dalan paingon sa iyang padlansang sa krus. Si Santa Veronica, wala isguti sa Biblia, apan nailhan nato sa katolikong tradisyon ug sa kainom nga istasyon sa krus. Ang maong imahen, gidumala sa pamilya ni Teresita Cedrosa and Rosdam Clan. Santa Veronica, iampo mo kami. Santa Maria Jacobe. Si Santa Maria Jacobe, siya usa sa disipulo ni Kristo ug saksi sa paglansang sa krus. Kauban niing ni Salome ug Juana, giisip na usa sa tulo ka Maria nga nagdalag insenso ug mira aron dihugan ang patayng lawas ni Kristo ug nangandam alang sa paglubong. Ang maong imahen, dumala sa pamilya ni Ranel ug Galvin Gunson family. Santa Maria Jacobe, igampo mo kami. San Nicodemus. Si San Nicodemo, usa ka unang sumusunod ni Kristo. Talagsaon nga gihisgutan lamang sa ikaupat nga ebanghelyo. Ang ebanghelyo ni Juan. Sumala sa maong ebanghelyo, siya usa ka pareseyo ug sakop sa Sanhedrin. Sa Jerusalem sa panahon sa pagsulay ug paglansang sa krus ni Jesus. Ang maong imahen, dumala ni Divine Diagro. San Nicodemus, igampo mo kami. Santa Maria Salome, usa sa mga babaeng sumusunod ni Kristo. Si Santa Maria Salome, mao ang asawa ni Zebedeo ug inahan sa mga apostoles nga si San Juan ug ni Santiago Mayor Apostol. Si Maria Salome, usa sa saksi sa padlansang sa ni Cruz o paglubong sa mga pagkabanhaw ni Jesus. Ang maong imahen, gidumala sa pamilya nilang anheng Sabino Senior ug Maria Rodriguez and Rodriguez family. Santa Maria Salome, igampo mo kami. San Jose Arimataya, usa ka pariseyo ug sakop sa Sanhedrin. Si Jose nga taga Arimataya, usa ka hilom nga sumusunod ni Hesukristo. Gipangayo niya gikan kang Pilato ang patayng lawas ni Jesus. Kaabay niya si San Nicodemo sa pagkanaog sa patay nga lawas ni Jesus ug ginubong nila kini sa iyang agiandam nga lubnganan alang unta kaniya ug iya kini gipagamit alang kang Jesus. Ang maong imahen, gidumala sa pamilya ni Mrs. Abel Jimenez. San Jose Arimataya, iampo mo kami. Santa Maria Cleofe. Si Santa Maria Cleofe, ang asawa ni San Cleopas kay igsuon ni San Juan, ang amahan ni Hesukristo. Siya ang inahan sa mga apostoles nga si Santiago Apostol o si Judas Tadeo. Sumala sa kasulatan, siya ang usa sa mga kuyog sa mahal ni Birhen Maria kadtong gilansang si Jesus sa krus. Siya po ang usa sa mga tulo ka Maria nga nakasaksi sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang maong imahen, gidumala sa pamilya ni Reverend Father Japheth Yunzon and family. Santa Maria Cleofe, igampo mo kami.
Santa Maria Magdalena, ang labing unang babae nga sumusunod ni Kristo. Gikan siya sa lugar nga gitawag og Magdala, kung diin magsunod sa iyang pangalan. Gihinluan siya ni Jesus sa pito ka demonyo nga gipagawas og gipalayas ni Jesus. Sukad ni atong nahimo na siyang mainitong sumusunod ni Kristo o kanunay nagsuportang pinansyal sa ministro ni Jesus. Ang maong imahen, gidumala nilang Eliseo o Belinda Cabiles and family. Santa Maria Magdalena, igampo mo kami. San Juan Evangelista. Si San Juan Evangelista, kinsagi ilang ang hinigugmang disipulo ni Jesus. Si Juan, anak ni Zebedeo, ug ni Santa Salome, ug isuo ni Santiago Apostol. Siya ang kamanguran sa 12 ka mga apostoles. Usarasat siya sa mga nakasaksi sa mga mahinungdanong buluhato ni Jesus. Ang maong imahen, gidumala sa pamilya ni Dios, Diyosa Ingbino and Ingbino Family. San Juan Evangelista, igampo mo kami. Mater Dolorosa. Thank you.
Mga kaigsuunan, atong saksihan ang panagtagbo ni Maria ug Jesus, ang nabantog nga sugat sa Minglanilla. Balik ako sa langit, kuyog sa akong amahan. Ang Diyos sa natanan nga inyong amahan. Isabwag ang kalinaw sa kalibutan.